Sa mismong panimalay sa suspek, nakuha sa mga otoridad sa Kidapawan City ang balor 510,000 pesos na smuggled cigarettes niadtong Sabado sa gabi, Marso 8, 2025. Gila sa mga pulis ang usa ka Harry Estrada Castellano, 36 anyos, residente sa Purok 6, Guava, Barangay Lanao, Kidapawan City, ang nag-iyas sa maong kinarton nga mga sigarilyo. Naglangkob kini sa napulo ka karton sa sigarilyong far red, duha ka karton sa Fort Black ug usa ka karton nga White Fort. Pinaagi sa poser buyer, napalitan og smuggled cigarette ang suspek ug gidakop dayon sa kapulisan. Nanguna sa operasyon ang Kidapawan City Police Station kauban ang Regional Intelligence Division 12. Gikarga usab dayon sa mga pulis sa sakyanan ang kinarton nga mga kontrabando o gikatakdang i-turnover sa Bureau of Customs. Sa kasamtangan, tanggong nasa prisuhan ang suspek o posibleng mag-atubang o kasong paglapas sa Customs Modernization and Tariff Act in relation to National Tobacco Administration Rules and Regulations. Daiza Libong, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe.